Tungod sa gipakusgan nga pagpatuman sa mga ordinansa sa Davao City, ubay-ubay ka mga masinopakon sa balaud ang nasikop sa kapulisan ug nasilutan sa Davao City Police Office. Base sa datos gikan sa DCPO, gikan Enero hangtod ning bulan sa Hunyo ning tuiga, 44 ka mga individual ang naisyuhan og citation ticket alang sa anti-smoking ordinance. 18 ka individual ang nakalapas sa likurban, 58 ka mga minor de edad ang nadakpan sa curfew, 80 ka mga individual ang nasikop nga nagpataka og panghihi sa pampublikong lugar ug 73 ka individual ang nadakpan sa mga pulis nga naghukas og sanina sa mga pampublikong lugar. Halos kada semana makadakop ang mga pulis ug mga masinopakon sa giimplementa nga mga ordinansa sa Davao City. Yes sir, ang Davao City Police Officer wala gyud ta magundang sa pag-implement sa ato ang mga Davao City ordinances like the anti-smoking, liquor ban nato, especially sa ato ang traffic code diri sa ato ang syudad sa Davao, kanang no helmet, then speed limit, so daghan ta mga accomplishment ana sir. Kay kaning pag support nato sa mga programa sa Davao City LGU sir, mao po di isa sa amo ang way sa pagbalik sa ilaha sa among suporta nga ilang gihatag pud sa Davao City Police Office ng mga programa. So ang kani nga pag-implement nato sir, wala ni siya undang sir mga previous years na gyud nga continue sa atong pag-implement sa Davao City ordinances. Gipasabot sa DCPO sa publiko nga alang sa kaayuhan ug seguridad sa tanan ang gipatuman nga mga ordinansa sa syudad. Ang top priority is Davao City Police Office is peace and order. And part of that peace and order sa mga pag-continue sa pagpalayo sa mga programa sa Davao City Police Office like sa ato ang campaign against illegal drugs. Muna siya ang top 1 concern sa atong 4 focus directives kaysa giingon sa atong acting city director once na ay daghan o presensya sa illegal drugs sa kasyudad o sa ka-area. Muna siya ang rason kung nganong daghan krimen nga mahitabo. Pahimangno sa kapulisan sa mga nagpuyo sa Davao City nga sundon lang yun ang mga ordinansa hilabi na sa mga gikan og laing lugar aron magpabilin nga disiplinado. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.